Si Fadir, rapit na mamatay. Kinsa day interesado mo dawat sa Sacrament of Confession, katong hapit na mamatay. Napoy magtiayon, 3 years na po sila ng Iglesia ni Kristo. Ihimamat na po dito sa likod. Ang ilang handog na, pinataw na ng Iglesia ni Kristo. O, nitanaw sa to, pagpadayag sa mga pagtulunan sa simbahan, ngayon sila tibuok pamilya ni Balik o Katoliko. Napoy ganina, istorya na ako dito sa likod. 49 years Baptist. By birth Baptist. Katon, tibok pamilya na ako ibalik sa simbahan nga matuod. Yan naman, the seven sacraments instituted by Christ are entrusted to the church. Dili sa mga piki nga simbahan. Wala nga, padayunon na to. Kinsay gisaligan nining seven sacrament, nga gikinahanglan na to tanan, nga madawat ang grasya, ang simbahan, by which divine life is dispensed to us. Sa manang divine life, grasya. Kisa San Juan 1:17, ang balaod ni abot kanato pinaagi ni Moses. Kano saan ni abot ang balaod? Pinaagi ni? O, si Moses na nakaingon nga doon natin 10 commandments. Apan ang grasya o kamatuuran miabot kanato pinaagi ni Heso Kristo. Kano saan ni abot ang grasya o kamatuuran? Ni Heso Kristo. Ang pangutana karon, asa na to madawat ang grasya? Naminaw mo ganina ang sa definition sa sacrament? Pinaagi sa seven sacraments, we receive the grace of God. Unsa to'y meaning sa sacrament? Bago po galit na kong ibasa. Sacraments are efficacious signs of grace. Ang seven sacraments. Padayon ta, sa CCC 1084. Walagi mo mang lista. Labog swertres, paspas ka emo. Sa Catechism 1084, ningon ang simbahan, in other words, a sacrament is a sacred and visible sign that is instituted by Jesus Christ to give us grace. Asa na tumadawat ang grasya? Sa seven, unsa intensyon ni Kristo nga nung iyang gitukod ang sakramento? To give us grace. Aron makadawat kita sa grasya sa Ginoo. Unsa nang grasya? Undeserved gift from God. Wa tay angay ni nang mong grasya. Pero iyang gihatag natong tanan. Itong pakpakan ang Ginoo, undeserved gift from God. Si Father Darwin, di angayan. Pero iyang gihatag among grasya. Amen. Na karon kinsa may makahatag aning mga sakramento ha? Hoy, kinsa may makahatag aning sakramento ha? Dili man makahatag ang mga laygo. Kinsa may makahatag? Ang atong kaparian. Atong pagpaka na itong mga kaparian. Ang atong kaparian, gitawag silag sacerdos sa Latin. Sacerdote. Unsay tawag sa mga pare? Sacerdos. Unsay minig sacerdos? Itong basahon. Ang definition sa sacerdos. Itong basahon ha. Sacerdos,
Wherefore, sacerdos, humili ni Pope John Paul II sa mga seminarista. Ningon siya, sacerdos, wherefore sacerdos priest means a giver of sacred things. Unsa diay mga pari? Giver of sacred things. Munang sila makabless sa inyong, ayaw mong kaguol, mahutan mo tubig, mahutan mo oil, mahutan mo og holy salt, holy oil, pabless mo sa pari. Kay mga bless, giver of sacred things. Amen? Unay minig, sacerdos. Gikan sa Latin term, sacerdote. Unsay minig, sacerdos? Giver of sacred things. Kinahanglan ka ng inyong mga lana, dili na gibless sa ordinaryong tao. Dili na gibless sa albularyo. Uy, ano inyong mga lana? Kinsa nagbless? Naingon ba sa atong pagtulunan, albularyo are giver of sacred things? Yan, sige man tag-adtog albularyo. Ganun man, lakta og appreciation sa sacrament, efficacious sign of grace. Muna'y hinungdan, wa mo mga ayo. Ganun man, dun mo'y muduol mo sa pari, mas muduol pa mo sa albularyo. Hoy, tinoo dili. Ang mga bagiitang albularyo, katoliko! Hoy, ang mga banggiitan nga faith healer, deboto katoliko, sirado katoliko. They don't know that their power is not from God. It is from the evil spirits. At umiaging buwanay na suko na kong albularyo, kayang misis, sigtanaw sa punto per punto. Yet, daghan mang mag-reels sa akong mga talk, gisend nila nganto sa iyang bana nga banggiitang albularyo. Kaya ba umuun sa iyang kalaki, di siya madutlan og bala, di siya madutlan og pistola, di siya madutlan og sundang. Unang isug siya kung dunay mga tao nga dili magpatuo, maghermentado iyang hagiton. Ingon siya nga, Father, di kumahadlok nila. Bisan pag magbinanganay migpisi, Father, niya magtagsa migsilyo. Banganan ako siya, banganan sa ko, runway daganay. Di nung gabay, tamas, ginhawa. Di man siya madutlan og bala. Di man siya madutlag kutsilyo. Munang grabe niya kaiso. Doon na siya mga orasyon, ngali natin. Uy. Og siya mingon naagapingan sa Kinoo, Father, therefore kining among prayer, kining among gahom namingan sa Kinoo, therefore gikan sa Kinoo. Protection ni Father. Pero ang iyang asawa dili na convince kay sino nagsunod sa punto per punto YouTube channel nato. I-send kapit niya sa iyang bana ang maong mga video. Mag-away sila nag-uli. Ikaw, fanatik kang Darwin. Fanatik ka. Masay na yung tabo. Kanang i-bless na to nga oil ninyo, mora na naka-converted sa maong albularyo. Kanang ato i-bless karong olive oil. Mahimo na siyang holy and exercise oil. Gihaplasan sa iyang asawa ang likod sa iyang bana. Nga bagiitang albularyo. Paghaplas perting inita ang holy and exercise oil. Din siya, kainit ba anang imong gihaplas nako? Nag-react ang iyang bana. Kay na-bless man to sa pari, sacerdos, giver of secret things. O niya mga espiritu tuntong anaan niya, na torture because of the sacred things, holy and exercise oil. Amen. Wa pa jud sila matagbaw, tibok pamilya gipainom
paniya og holy and exercise all yang bana. Pag inom sa yung bana, nag-in-English na. Natinga ang iyang mga anak. Ganong nag-in-English naman ni si tatay, dili man ni English speaking. Naingon na mga demonyo, sod siyang lawas, please don't bring us to Darwin. Please don't bring us to Darwin. Ipakita siya sa iyang mga anak, sa iyang kaugalingong video. Unsay na yung tabo? Sa dili na ako, tinuod ang gisulti ug ako nadungog gikan sa official teachings sa simbahan. Ug ni-surrender siya, mingon siya, yakining tanan ako mga habak, tining tanan ako mga amulets, titindog siya. Ug ako kining dadon ngadto sa office nila ni Father Darwin sa healing, deliverance and exorcism. Iyang gigakos ang tanang mga amulets, yang isud unta o plastic. Kaya yan ang isurrender nga to sa office. Pagsud niya, o iyang pagkuha, nakuyapan siya. Knockout. Nga naman di gusto ang demonyo, nga isurrender. Nga naman man-knockout ang demonyo at ubangan sa atong kaparian. Nga naman ang mga kaparian! Matod pa ni Pope John Paul II, there is a crisis of identity of the priesthood. Masa ko na? There is a crisis of identity of the priesthood. Yan undun ni crisis, wala na may ka-appreciate sa among pagkapari. Tinoo dili. Si Pope John Paul man ang sulti ni Ana. Yan naman, kaming mga pari is impersona Christe, Capites. Ano sabi mga pari? Impersona Christe, Capites. Di natin na ha, di na orasyon. Masig mangayo mo ka ba? Ano sabi mo to, Father? Ano sabi mo to? Impersona Christe, Capites. Masig mangayo mo na kung kauman. Sa so, tambal to, pag pahug sa uwak, Father, sa mga wak-wak. Doon natin meaning. Masay meaning na, in persona Christe, in representative, acting in persona Christe. Matod pa din sa Catechism 51:48, kung masahon ka po. In the ecclesial service of the ordained minister, ang pari, it is Christ Himself. Sa to? It is Christ Himself who is present to His church because they are representative of Christ. As the head of His church, what meaning in persona Christi Capites, representative of Christ, the head of the church, Capites, siyang ulo sa simbahan. Shepherd of his flock, high priest of the redemptive sacrifice, teacher of truth. This is what the church means by saying that the priest, by virtue of the sacrament of holy orders, acts in persona Christi Capites. So meaning anang in persona Christi Capites, it is the same priest. It is the same priest of Jesus Christ whose sacred person, his minister, truly represents. Inigduol nimo sa pari, dili ng tao nga na pari imong duol, si Kristo in persona Christe. Ang Old Testament nga mga pari, figure of Christ. Unsa to mga Old Testament? Figure of Christ. Pero ang mga bagong pari sa bagong tugon, in persona Christe. Amen? Kumuduol mo sa pari, inyong giduol si Kristo mismo. Padayon ta. Christ is the source of all priesthood.
Yung sa source old priesthood, si Kristo. The priest in the Old Testament was a figure of Christ. And the priest of the new law acts in the person of Christ. Manang anong wak mo mga ayo, wak mo maduol sa impersona Kriste. Kaya mo, dahil karon na nang simanaha ha, honestly, di ko mag-healing karon. Ano man, all priests are healers. You should go to the sacrament, the efficacious sign of grace, the sacraments. Manang panahon ni Padre Pio, nganong daghang nang ayo, daghang nang umpisal. Hoy. Nga naman, they receive the efficacious sign of grace. Amen? Nga nung daghang nga sakit na to karon, daghang nga lawat, sige po pangawat. Why tinod anay fader? Daghang nga lawat, sige po dalikyat. Sa man ang dalikyat, fader? Why kasal-kasal? Dalikyat ra. Uy. Sigig pangawat, sigig pangalawat, sigipog panipat, full of hatred. Unang nangasakit ta. Wala tay kumpisal-kumpisal. Tinoodile. Wala tay regular confession. Tinoodile. Kasagaran ba yung di mangumpisal, no? Ato-ato na niya. Ayra magsaba. Kanang driver sa pare. Ato-ato rin eh. Ano mong sama? Kanang labandira sa pare. Kanang kusinira sa pare. Kanang sigkuyog-kuyog sa pare. Lay minister. Charismatic. CWL. Kanang sigig kuyog-kuyog sa pare mo nay lack of appreciation sa sacrament. Ang delikado po kung ang pare mismo utro pong way kumpisal. All of us needs Jesus. All of us need the sacrament, the efficacious sign of grace. Kitang tanan, obispo, pare, kardinal, santo papa, nagpanon kita ngadto sa sakramento. The efficacious sign of grace. Pagkanindot kung si tatay, anong gubot inyong panimalay? Si tatay way kumpisal, si nanay otropod, si kuya o si ate, pila nakatuig, first communion pa, or sa pagkasal pa nila. Kaya requirement, mang good father, mang umpisal, unang napugos sa pod may kumpisal. Lack of appreciation to the sacrament. Ganong lack tag appreciation? Lack of knowledge. Tinoo din eh. Kinsa raman tong muduol sa sacrament of confession? Dahil nuktok sa akong kining kwarto, lami kay kong tog. Father! Father! Sa kinsa maron sabak ka ayo. Kinalamian akong tog. Unsay ato? Father, ang kilak naman eh. Ano sa ato? Si Lula, Father. Anong sumulani mo? Pakumpisal na, Father. Na pwede ba? O alas 4 na lang kayo mutiwas kong katog. Nagigikan po kong bukid. Sa Father, rapit na mamatay. Kinsa na ay interesado mo dawan sa sacrament of confession? Katong hapit na mamatay. Tinoo dele. Unya, pag-abot na ko dito, mawan ako katog, naghimuta na lang ko. Ah, sige, anto ta. Pag-abot na mo dito, sa ilang balay, ningon ko, Lula. Sige, Lula. Mangumpisal na ka, Lula. Sansamahan, sana, kung sa Espiritu Santo. Amen. Nanguhit na putong nanuktok na ko. Father, ano na po? Dili na nakatingog. Kanus ata mga umpisal?
panahon nga di natakatingog. Tinoo dili. Mo nang samtang katingog pata. Unyag kumpisal ninyo, kadtong pinakauaw ninyong sa may unang ikumpisal. Usahay kay lima kadagkong sa uaw mining duha. Kiri lang tulo sa. Unya labi na to mga lay ministers nako sa Luon. Wa jud mangumpisal nako. Pader ka ila ka namo. Dili may mangumpisal nimo adto mis cathedral. Ah, sige, adto mo cathedral. Nagpakyaw sila og multikaw. Kay mo adto sila sa cathedral kay mangumpisal. Di sila mangumpisal nako kay mauaw sila. Sige, adto mo dito sa cathedral. So naglinya sila taas kay mga tao. Ang linya, taas kay ang linya. Di man makita ang pare. Lagi paningot na sila. Pagduol na sa kumpisalan. Ano sila? Huy, si Father Darwin man eh. Ni about face. Huy, atitas lain. Lulinya. Si Father Darwin man itong gilinyahan. Iko merisi mo. Kung nasayod mo sa Sacrament of Confession, doon ay Seal of Confession. Di ka angay mauaw sa pare. Nga naman, doon ay Seal of Confession. Ang sakramento. Saan ang Seal of Confession? Daily kapanabi ang pare sa imong gikumpisal na sala. Nga no? Doon ay Seal of... Unsay naa sa Sacrament of Confession? Kay kung nahibaw mo anana, dili na mo mauaw sa pare. Nga naman, Seal of Confession. Nga nung di kapanabi ang pare sa inyong mga dagkong sa ang igukumpisal nila. Nga no? Di mo mga tanag, nga no? Dili gusto ang Ginoo nga pakauawan kaniya sa dagko nimong sala. Nga mangumpisal na mo! At tumos inyong pare, mangumpisal. Tuktukan ninyong mga pare. Nga naman, it is efficacious sign of grace. Kibaw mo? Ang authentic and good confession, daghan kaayong nangayo. So kung mga pare, maka-appreciate lang ni Ana, they will give ample time to the confessional box. Among idol nga pare, si St. John Mary Vianney, taas yung oras sa kumpisalan. Ya, kumusta man itong confessional box? Gamay ra kay nilinya. Nya, wa nay pari mo lingkod sa confessional box. Tinoo dili. Wala nga da sigo na to itong mga kaparian nga mo lingkod sa confessional box. Nga naman, daghan ka ninyo, ayuhon ni Kristo, pinaagi sa Sacrament of Confession, anointing of the sick, and in the body of Christ, source of healing. Ngayon doon ako, Father, i-healing go ko, Father. Isa may itong hilingon. Go to your priest. All priests are healers. Amen? Mangumpisal mo, unya inyong gamiton, di man mo kahimo sa sacraments, di man mo ka-administer sa sacraments, ang pare raman. Confession, anointing of the sick, and then the body of Christ. Kaya ba muna ng lawas ni Kristo? Source all. Unsa ang lawas ni Kristo? Source all healing. Kanang inyong mga sacramentals ron, instrument of healing. Kanang inyong mga tambal, instrument of... But the Eucharist is more than that. Source of healing. Inay matapan. Source of... Itong papakan, ang Ginoo. Dili lang grasya ang atong madawat diha sa Eucharistia. Isa to? Dili lang grasya ang madawat nato sa Santos ng Eucharistia. Ang tinubdan sa grasya. Munang kamungan niya din ni Karon, simba mo kada Domingo, dadanin niyo inyong tibok pamilya,
nganuman inyong gitagbo ug dawaton ang tinubtan sa grasya. Dili pare ang inyong gianha sa simbahan. Adili na kumusimba kay si Father Dagag Smiringhay. Dili na kumusimba kay si Father Dagag Smiringhoy. Dili pare ang inyong gianha sa simbahan. The bread of life. Ang pan niya gikan sa langit ug ang pan niya kung ihatag kaninyo, special kita, akong unod. Ang ipainom ko kaninyo, akong. So paka na tong Ginoo. Ingon ana taniya kapinangga, ingon ana taniya kahigugma. Ang gugma sa Ginoo kanato sama sa babaye nga mubugbuhok. Unsa to? Ang gugma sa Ginoo kanatong tanan sama sa babaye nga mubugbuhok. Di mo mangutan ng ano? Dili mapugan! Dili mapugan. Atong pakpakan ang Ginoo. Dili mapugan ang iyang paghigugma nato. Dili mapugan ang iyang pagmahal nato. Nanay, tatay nga niya din ni karon, magpanon ta sa pag-adto sa tong parokya atong dawaton. Ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Ganong nangasakit ta? Busy ta kanunay, manimba tatay, i-appel lang ko anak. Ang mga tatay, maunooy, dili manimba. Tinoo dili, magrosaryo na tatay, i-appel lang ko anak. Pagkamatay na kay mga matay mantang tanan, ang amahan nagsigig, tanaw-tanaw dito sa pultahan sa langit. Uy, ito na akong asawa. Salamat, nakasunod na sila. Siya na pa sa gawas. Tanaw na po siya. Uy, ito na akong mga anak, kompleto na sila. So, dito siya sud sa pultahan. Nakitaan man siyang Pedro. Uy, asa ka, asa ka, asa ka. Asa ka, asa ka. Senyor, ito na akong asawa, Nyor. Taraw. Ito na po na akong mga anak, Nyor. Sa nga nang nagtuan na, musood na ko, Nyor. Siya musood. Ingon si Nyor Pedro, ayaw nagsood. Ganon din mo kung nimo pasudlo, Nyor. Gi-appeal na kani. Delikado din ang magpa-appeal, kayway appeal. Tatay, ganiya din ni Karon, ayaw mo ka. Kay ang pinak kung naghigugma mo sa inyong kaugalingon, di ba, magkuan mo vitamins? Di ba? Mag-take pa mo tambal aron maayo ta sa tong sakit. Nga naman, gipangga na to itong kaugalingon. Tinoo dili. Kay ba mo the best vitamins sa tong kalag? Ang lawas ni Kristo. Ang mga sakramento ni Kristo. Daghang mga ayo. Kung maduol ta sa sakramento, before ka mukalawat, mangumpisal ta. Ang una ni mong ikumpisal, katong sala nga di kakatug maghayang. Unahag kumpisal tong sala ni mong nga di kakatug maghayang. Ayaw to tagu'e. Kaya mo na hinungdan, daghang na nga sakit na to. Kaya nasa 1 Korinto 11, 27-31, daghan ka na to ng sigkalawat without examining his or her conscience. Og tungod niini, gisilutan nato ang atong kaugalingon. Kung sa may silot, na itulo. Ningo San Pablo, tungod niini, han ka ninyo ang nangasakit. Uy, maode ay. Sigkalawat ay kumpisal mo na. Kumpisal po, kumpisal po, wak po'y tinuod nga examination of conscience. Before mo mangumpisal sa pare, i-examine ang iyong kaugalingon tibok adlaw before mo matug pare. Manay healthy and good confession. In the light of 10 commandments and 7 capital sins. Katabang na nato. Amen. Na karon. Unsa pa may lain nga silot sa kaugalingon? Matud pang San Pablo ha dinhi na ako. Nangaluya mo. Sa pag-upang liminister, sus. Sigig serve. Bisag, why misa mo serve? Nga, bag-o mag-uniform, sus. No?
Yan, dako pong cross, mas dako pag cross sa obispo. E nagpaso, hindi man agad, ay, sulim kaayo. Hey, Brad. Ay, okay, serve ako. Ecstasy! Pero kay sige mag-serve, wala na po'y kumpisal, naluya. Ang mga member sa choir, si kanta, Alleluia, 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 Lord! Alleluia, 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 Lord! Alleluia! Kadugaya, nangaluya, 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 Lord! Nangaluya, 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 Lord! Nangaluya na! Mauna kay sigig serve without reception of the sacrament of confession. Ganong nangaluya ta? We never receive, we never recharge ourselves to the sacrament. Ang inyong cellphone, kasi dekan kayo nag-video, malubat na. Ang sa'yo buhato ninyong malubat? Very good, ma-charge ta! Kay nangalubat ta! Tungod! Kaya wa tamo duol sa fullness, source of our strength, the source of our inspiration, who is God in the sacrament. Amen. Amen. Kita na kasi mong silingan na luya? Eh, pangumpisan. Nakita na kasi mong pare nga luya kaayo? Eh, Father, pangumpisan. Kita na ka sa imong kaubang cluster na luya? Pakumpisan na na. Authentic confession, healthy confession, makatabang na natong tanan. Amen! Ang magpanon sa kumpisalan, mga pare, sus kaming pare, kung magpanon may kanunay confession, confessional box, pagkaanindot sa parokya. Amen! Kung kaming, kung ang katawhan, ang mga politiko magpanon po, apil ang pare, ang politiko, o ang mga pare, magpanon pagkaanindot sa lungsod. Yung mataktan lang po mo, yung mga anak man mo. So, inig-eleksyon, di na mo mag-away. Nga naman, you are full of grace. Nga, wak may, kumpisal-kumpisal, disgrasya. Gamay ragbikil, la! Gamit Facebook. Nabi nagbangutang ni mo, wak mo mayan? Ingnon din mo nito, kato mga nangutang na ako. Attention sa tanang mga nangutang! Wa na'y hunak-huna pagbayad. Kung saman, i-mention mo na ako tagsa-tagsa sa Facebook. Ingon-ingon mo, nga mamayad mo adlong Bernes, Sabado na ron! Ah, ni-reply po ang mga nangutang. Tinood, ningon me. Nga mo bayad minimum adlaw nga Bernes, pero why pizza? Niingon na yung may pizza. Niingon man may basta Bernes mo bayad minimo. Nag-away na sa Facebook. Unang katawahan sa Diyos, unang sign na watay grasya. Unang daghang relasyon madisgrasya. Daghang mga higala na disgrasya. Tungod, wata magsalig sa grasya sa Ginoo. Nangaluba ta, magpa-charge ta sa sakramento sa ato Ginoo. Amen? O kung makadawat na ta sa sacrament of Christ, confession, baptism, nabunyagan na mo? Check! Nakumpirmahan na mo? Check! Muna, strengthening the gifts of the Holy Spirit, kanusa ata malig-on sa mga gasa sa Espiritu Santo, kanusa? Nakumpirmahan ka mo na yung official teaching sa simbahan. Uy! Ay na mo paghimuglain. Uy! Ato ning ipangkutaw ang mga gifts sa spirit be. Dalita, mag-seminar ta. Kutawo na to ang gasa sa Espiritu Santo ang maligon. Nagyama-yama ramo. Promote the sacrament of Christ. Unsay official teaching sa simbahan sa confirmation? Strengthening the gifts of the Holy Spirit. Mo nang sagpaon mo sa obispo. Hoy pagmata. Nabunyagan ka, nakadawat ka sa mga gasa sa Espiritu Santo. Munang, anaon ka sa obispo. Di na, sagpa ha? Uy, pagta.
nakadawat na ka sa bunyag, nakadawat na ka sa mga gasa, sa Espiritu Santo. Ano ang sacrament? Efficacious sign of... Unsang sacrament? Efficacious sign of grace. Confirmation. Nangumpisal ka sa pare regularly. Ikatulo, sigi kag kalawat sa lawas ni Kristo. Ikalima, nakasal ka sa pare. Kanang lima, you can do, kuna ana, i-renounce nimo ang mga pagduol nimo mga albularyo sa mga tuo-tuo nimo. Nya mag-deliverance na kasi mong balay. Kaya ba mo? Daghan kaayong mga ayo. Because you can do deliverance to your house. You can do deliverance to your family circle. Amen. Karong si manaha lang. Kaya ito, empowerment man ng ato. Huwag mag-sintro sa ako ah. Kung nila nag-sintro ni Kristo, na naasa ato ah. Naayo ka mo tungod sa inyong... Dahil niadto sa among office, ang iyang anak, 3 weeks na, dili na masturya. Dili na masturya. Kanunay tulala. Dong, naunsa mga dong? Naunsa ka, sulte? Di na mo sulte, 3 weeks. Ni absent sa hospital. Niadto sa office, pag deliverance, makaigsuna, nag-react ang iyang anak nga lalaki. Mga college to. Taga Sevilla, Bohol. Unya ako gingnan, kamunay mo padayon sa prayer sa simbahan. Itong mga libro naa sa punto per punto staff nga page. Ako i-post ang prayer. Asa? Punto per punto staff. Ang prayer sa simbahan. Dili na prayer ni Darwin ha? It is the prayer of the church. Pwede nimo i-deliverance imong family members? Pwede nimo i-deliverance ang imong property? Niuli sila sa ilaha, ang nanay ni-deliverance siya yung anak. Gi-deliverance niya yung balay, kinakakumpisal man siya. Iyang gi-renounce tanang pagduol niya ang mga albularyo. Kaya dito na silang klaseng albularyo, sud anang tuluka, si mana. Pero wa, maulii ang iyang anak. O dakog improvement ang iyang anak, sadyang na-deliverance na mo, ang nipadayon sa deliverance ang iyang nanay. Pag deliverance niya sa iyang anak, ang mga demonyo ni Tabi, ni Storia, kaya doon na mayawa nga, talkative, marites nga yawa. Gitawag na silag open demons. Bisag wa ni mo pangutan, ah, tabian kaayo. Ningon ang mga yawa sa lawas sa bata, daghan midire. Naa na may dire, wala pa mo magpuyo. Nganong inyo man hunungan ang imong prayer. The prayer of the church. Tortures. Demons. Amen? Munang ako nang gipose, yun naman, daghang gyara sa yawa ron. Yan mag, makaya din lang ako rang usa. Uy, musa mo tagdi katubo ane. Ay. Nausaon man nato ni nga, mao ni problema natong tanan, empowerment of the people of God. Amen. They will go to their priest for the sacrament and use the sacramentals of the church. Unsa ning sacramentals sa simbahan? Maunang prayer of deliverance, sacramentals, extension to the sacrament. Holy and exorcised oil, matorture ang mga yawa. Ibalik sila tumiaging Domingo, nagpasalamat. Nga naman, na-liberate ang iyang anak tungod sa kanunay nga nag-deliverance sila sa ilang balay. Ang nanay mo'y nag-deliverance. Hoy, nalipay ba marong gabi o na? Kanang inyong mga anak, kanang inyong, ang deliverance dahil di lang para sa possess. Kaya ang harassment sa demonyo, di lang possession. Obsession, demonic obsession, negative mong nanahuna. Kita kasi imong tapad nga naghinungungay. Ako na po'y gilipak ani mga yawang dagko. Nakadungog de ka. Obsession, negative mong nanahuna, negative imong emotion, ganahan na kag maghiko. Wala me, ako kinabuhi, Father. Wa na'y nagmahal nako, Father. Demonic obsession na.
Nga kaluoy sa Ginoo katong iyang anak nga lalaki nga muna obsession negative di nga huna wala lami ako kinabuhi man na siya nang hinuktok di siya masturya miya ato miya gindomingo tabian na kaayo masturya na father mo eskwila na ko father no 3 weeks na ko father wa ka eskwila pag una ning adto bisa unsa nang sa makadong nganong hinuktok mo kadong di jud mo tubag. Atong miaging Domingo, completely healed na ang iyang anak. At pagpakan ng Ginoo. Kung doon na mo'y masakiton karon, usay buhaton. Kumpisal mo sa pare. Asa mo kumpisal? Ato sa atong kaparian. All priests are healers. Atong pagpakan ng atong mga kaparian. Dasigo na itong atong mga kaparian na kinahanglan, dili sila magtinihik sa ilang panahon sa mga sakramento na gikinahanglan sa katauhan sa Diyos. Nga naman, ilang giduol mismo si Kristo. Kasi Kristo nagpadayon, nakikuban ka nato, hangtod karon, hangtod sa katapusan sa kalibutan, pinaagi sa iyang simbahan nga naadiha ang 7 ka sakramento. Amen! Nalipay ba murong adlawa? Gabiyo na! Dili sayang inyong pag-anhi karon. Amen? Amen? Natinga sila nga nung na-traffic ko, no? Ang turil, no? Kinsa may artista ni Abot. In persona Christi, si Kristo ni Abot dinhi sa turil. Amen? Pinaagi, nagbisa taga din ah. Una si Kristo, dyan itong gi-highlight din eh. Una nga, day, muadto na ko, Father, magpahiling me. Ko, simba ka nun ay. Kanang imong ikalawat, o mukumpisal sa ka, kalawat o kumpisal, si Kristo ang imong gidawat. Ang source of healing. Amen. Unsa may sugo ni Kristo kanamo, panglakaw kamo, isangyaw ang maing balita. Ikaduha, ayuha ang mga masakiton. Banhawa ang mga patay. Kay daghan karon nga buhi pa pero patay na. Sige kalawat, way kumpisal kumpisal nya dagkok ay mga sa. Buhi pa na pero patay na. Asa mabasa sa Biblia, San Lucas 6, 9. Ningon ang sa kabataan ng Lord, musunod ko nimo. Pero namatay akong tatay. Mubalik sa ko kay among ilubong. Ningon ang Ginoo, pasagdi ang mga patay, maglubong silang minatay. Nakasabot marang? Doon ay minatay lang yaton, ang naghatod pod puro pod patay. Pasagdi ang mga patay, maghatod sa ilang minatay. Nganuman, daghan karon buhi pa, pero patay na spiritually. Mo nang gisugo mi mga pare, panlakaw kamo, panhawa ninyo ang mga patay. Mo nang kamo nga way kumpisal kumpisal nga mga dagkog sa nya sig kalawat. Buhi pata, pero patay na. Inigduol ninyo sa kumpisalan. Inong atong hinursulan ato mga sa, iba mo mabuhi mo pag-usab, mabanhaw mo. Ang atong mga kaparian adunay gahom sa pagbanhaw sa mga patay. Imong bana, way simba-simba, buhi pa na, pero patay na. Nyag uli ni mo karon kimo tanday man. Huy ni tanday ang patay. Nyag uli ni mo tanday man, no? Huy ni tanday ang patay. Nya utro mo po kang si kalawat, way kumbisal kumbisan. Ang itandayan o trupong patay. O yung mga kanta na kagpahulay nga dayon ihatag ka na mo. Niya kumuduol mo pare, taghang mga patay karon mabanhaw. Mao na meaning sa gingon ni Kristo, panglakaw ka mo, banhawa ninyo ang mga sunod adlaw, daghan ng patay, mamangon gikan sa ilang lubnganan. O kana mo o kita. Amen. Ang sala mo hinungdan nga nangamatay kita. Kung sa hinungdan nga nangamatay ta spiritually, tungod sa tong sala. Nga pinaagi sa kumpisalan, napasaylo imong sala.
og nabuhi ka pag-usab, napanhaw ka pag-usab. Pangtan ay mong tapad, unsa man ka, buhi patay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let his blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and repress our body, soul, and spirit. And by the sign of your holy cross, drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you and with your spirit. May Almighty God bless you, protect you from all evil, and deliver you from all sickness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.